what's up vlog. So diri na to pagasugdan ng atong travel vlog karon no. So hi guys, welcome to my vlog. Dili pwede ni nga di na mo ni i-vlog nga moment karon kay talagsa ra baya ni. So karon nami karon diri sa ginatawag nila na sleeping dinosaur. So tara. Tara, sleeping dinosaur. So di pwede dili na mo vlog kay first time ni diri. Pwede na! Mi! Shhh! Kaway-kaway ba o? Di! Mga basketball player na mo, draw. Tara. So, mo na mong first, ano karon? First, kasi tawag kaya na, kanang first. Dili! Dili, first spot, sa mana? Basta, ano? Diri picture no, so klaro kayo nga tong ano, klaro kayo ng sleeping dinosaur oh. Mo na siya gitawag nga sleeping dinosaur kay bukid siya nga na form siya dinosaur. So tora yung ulo nya, yan tiil, ang lawas murag halos tanan naman siguro nakaadto naman siguro diri no. Padulong mi karon sa Gobjen. Ara sila, pasulod na. Uy, malas nakatamok magtae. Chewing gum? Ay guys, gimalas yung buwan. Ano akong anting nga taga-Australia. Chewing gum guys. Iya hang husband is dara. Bawal yung chewing gum para singkap mo guys, may chewing gum. Mangga. Oh, ilo. Seguire vloggers. Hinahinay na to kay kurog biya na to. Wala biya ni siya isa. Oh, stabilizer. Maglapad ang ulo. Sana, larga na? Okay, larga na. More water. Uncle, you want water? Okay. Ay na. Did you bring it in your Pa? Ay! So, nami karon diri sa ano guys, padulong sa parola pero nakaagi man yung nindot diri nga picture takingan gihapon. So, napit sa amin for picture taking. Nara sa akong kalogan. Okay lang ka? Na? Tira ka? Ay, ito sa vlog. Uy! Sa gamay? Pero okay? Langga, ay Nes!
moments later. Sige. Gawas ang laway. Sige pa. Wala na? Tissue, ma! Matik. Oh no! Adri, oh. Ay, guwar ba na? Dala. Makanara! Hindi ka. Hindi mo kanin ang tissue. Sige. Sige. Oh no! Dua ah. Sige lang, okay na. Pero magawas ng mga hindi nakakasuka. Nami karon diri sa Parola, ginayon la Parola. So layo kay migbaktasan karon kay pitindaghan nag tao. Sunday man good. So nako mga kauban no. Lang, kira ka lang. Tara. Walk ta. Tara. Karon diri sa Parola Seafood Grill. Lang, diri sa Talanggay. Tara, let's go. Gutom na ko ba? Ay, gutom na ka? Ha? Gutom na ka? Sige, mukhaon na ta karon eh. Stop sa bit. Stop sa. Uli, nag-apas. Kami dali sa seafood, Parola Seafood and Grill. Ano sa karon? Special halo-halo overload. Alaina, anak kaya. Ganda na ko, di. Patara ba yan? Apa rin? Saan na kayo kung alimango? Hindi ka na ako sa dito? So ex diri sa Parola, iguro mi nagkaon. So proceed ta karon sa siguro sa Langka, siguro mi na beach resort. So kita kits ta dito. So unya lang ta mag-continue kay. Continue kay. Unya lang ta mag-continue kay init kayo. So, Pwede na po, gusto mo sa baybay. 100 ang bayaran, 100 per head dito sa Kodjo. O ba na ni sa Kodjo? Ni ako mo gudang giingon. Ako mo gudang giingon kay open cottage. Ay, kung gusto to open cottage na para sa nga na, dili ah. Pero okay ra sa to itong murag tent style nila. Kung siya baka ng bangko niya, nai atop. Kaya murag tent na atop. Pero atong bayaran, 100 per head. Entrance. Diri kay 1,000 ang ilang kanang nga na open cottage. Oh, naa. Dire na lang ta. so mo to nakadungog mo no. So diri gid mi karon mga ligo. Oh. Bayaran sa nako ah. Diri magbayad? Ako ito ay si vlog. So, pila ka book ba dito ang 1,000? 6 months. 6 lang. So, ang bayaran 13 ito ka bookage. Wow. 13. Ay 14 ta, apil lang ano. Apil ang driver? Si Leon na rin siya ma-free. Hindi, 45 years old pa man. Mungutan na lang ka dito. Sige, sige. Pero dito rin ang bayad. Yes, Ah, sige, salamat ha. So moto mi sa Pikas karon para magbayad. Ah, lapit. Dili, ano, ganito. Ayaw, okay. Kurog kayo. Ayaw! Kurog kayo.
Wala. Bayad na mi guys. Sulod na mi karon dito. Pero pag may diri ka na magato. Pwede naman mag-picture diri ama. Pwede ta mag-order sa restaurant. Kau ba ano ni ano dito? Dito Oo, dire no. sure. Mao ta mong camping nga ano. Dire mo yung mga rooms. Pangit lang po. Si mabilihin diri. Kaya nice mong go dito. Walay bato ba? Dala tayo mga bagal sa tawa ka ni. Wala man tayo mo pa sa kabangko lang man. Ay, Ibena! Tayo din na. Vlog pa mo ha? Pre. Yan na ka na nandito. Ate, ilang pang ano, dito mga din ang mga room. Pwede naman mo dito. O, dito na tanong din mga Waka kita ganina doon ay chicks ganina doon nagkuan na karon sa look. Oh! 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 Oh, nakakil. Ya kanina pa kaya rin chika ya. Allah. Oh! Oh! Oh!